wala ka ani. Pero kay mo ka Idol Boy, daghang mga natandog aning mensahe aning sikat nga aktor para in town sa iyahang anak atol sa Father's Day celebration kagahapong adlaw niya. Kay mao na baya ta Idol Boy nga bugtong ni niya nga anak pinangga pa jud kaayo ni niya Idol Boy human sa kanabitaw nga taliwa sa mga pagsuway nga iyahang naagyan Idol Boy mo kuno ni ang nagsilbi niya nga inspirasyon, nagsilbi niya nga kusog no sa iyahang pagpadayon sa kinabuhi. Suma palagi niya kada adlaw kaya gyud niya nga magpakamatay para sa iyahang anak Idol Boy. Ato na i-reveal Idol Kenny wanay lain pa ang sikat nga aktor nga si John Lloyd Cruz. Si Lloydie din. Di ba iyahang anak si Elias mo man ang anak niya sa kanila. Niya Pares nga sa buwana actress. Dili Elias singer ko sa naloka. Bata rin ko Ellen Adarna. Nilang Ellen Adarna which is of course kanod si Ellen happy naman sa Chacauban si Derek Ramsey of course sa ila pong bagong miyembro sa pamilya. Pero sila yung kini po si John Lloyd Idol Boy grabe kay niya nga kalipay sa mga palagi siyang tamis kayo nga mensahe ba nga kada adlaw no kaya giniagwan tahon ng tanan para sa iyang anak kaluwa silang setup Idol Boy nga di sila permi nga magkita siyang anak pero si Elias. Pero nag-co-parenting na sila may nag-co-parenting sila. In fact Idol Boy si Ellen Adarna diba proud gani siya ana nga setup nila kay nakita po niya nga kani ba si John Lloyd nagpaka-responsable pod alang sa ilahang anak Idol Boy suma pa ni John Lloyd no nga wala kuno siya laing pangayon Idol Boy grabe kay siya ka-happy no nga pagkaamahan in town para sa iyahang same anak. Gani may diba ang iyang pagbuhi sa showbiz career ba diba dili ba sa time nila ni Ellen Adarna kapag nilang duha and then murag iyahang i-focus niya iyahang career murag para nga makahatag siya pagtagad sa iyahang anak. And in fairness Idol Boy maglantaw sa jud ka at least sa bakita na to sa social media kada bang grabe mo hatag gyud siya panahon para nga kada bitaw makikuyog siya mo travel mag-enjoy mag-cut-on magtudlo sa iyahang bata so kanang makita na to ang healthy nga relationship nila Idol Boy. So again congratulations John Lloyd and hopefully no kay labi na karon nga in a relationship naman ni si John Lloyd at least happy na sila both. Isabella man siguro tay pangan Idol Boy non-showbiz but of course so sapod siya ka artist Idol Boy grabe sa di ka talented and creative.